pulong sa Dios mao'y maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi Frilibricum Church ubos sa pagpasiugda sa Mungkado Equi Frilibrium kon EFB Group mutanyag ni ining tulumanon ang pagpadayag sa maayong balita. Mayong gabi sa tanan, mayong adlaw o mayong hapon, kung unsa nga panahona sa inyong dapit karon mga igsoon sa tanang minahal nga mga tigpaminaw o tig-tanaw kung sa mga live viewers sa Mungkado EFB Worldwide Broadcasting Ministry. Salamat usab sa dili pa ko padayon. Salamat usab no sa akong pasalamatan ang usa sa ato ang igsuon, Sister Mads Emily Hubay Gibara. Salamat sa mga effort sa atong mga plano nga himuon. Salamat kayo Sister Milay. Uban sa imong kapikas sa kinabuhi si Pare Eric o sa imong anak. Salamat kayo, maayong gabi sa inyo diha. So kung padayon kita, mga igsuon, kung nagatanaw man kamo pinagi sa Facebook, YouTube or bisan unsang platform dili ni balikon ako dili ni aksidente nga adunay mensahe ang Ginoo para nimo. Usa ka mensahe nga mahimong pampukaw sa imong espiritu, magpahinumdum sa imong kasing-kasing ug magdala sa bag-ong kusog sa imong paglakaw uban kaniya. Busay dili pag kita mong padayon among gihangyo ang matag usa nga i-like or i-share ug i-follow kining atong programa aron mas daghan ug maabtan sa pulong sa Dios ug alang sa atong mga nagsunod sa YouTube. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa Mungkado EFB Broadcasting Ministry. Ug i-click ang notification bell aron mayroon kang updated sa atong espirituhanong programa. Ang imong pag-share suod, dili lang ordinaryong pag-click kini mahimong dalan aron ang usa ka kalag maluwas, ang usa ka nasubo malipay ug ang usa ka nawad-an og paglaom makbaton og pag-usab og kusog ibabaw ug labaw sa tanan nga mahimong instrumento sa Ginoo pinaagi lamang sa pagpalapad sa iyang mga pulong. Subusa karon andama ang imong kasing-kasing, ablihi ang imong hunahuna o paminawa ang mensahe nga among ipaambit nining kagabiyon. Kay tingali kini ang higayon nga imong magipaabot ang Ginoo mo imusulti direkta sa imong kinabuhi. Subusa pa dahil kita sa pagpamatis programa din sa Mungkado EFB Worldwide Broadcasting Ministry. Din ang pulong sa Dios ginapadayag o ginapadagat ngadto sa matag panimalay. Ayaw pagbiyag igsoon kay ang panalangin nagapadayon dia sa imong kinabuhi. Busa igsoon atong palandungan ang pulong sa Dios pinagi sa atong topiko nga nagahulugan nga when the righteous are in authority. So kini mao ato ang topic karon
Kay ang Bible bisan sa Proverbs 29 verse 2 nag-ingon, when the righteous are in authority, the people rejoice, but when the wicked bereth rule, the people mourn. So sa diha nga ang matarong kuno ana sa kangamhanan, ang katawhan nagakalipay apan ang diha apan ang dautan mo'y maghari, ang katawhan nagaagulo. So igsuon ato ning ambitan ning maong tapiko karon aron atong masabtan og atong mapamalandungan. Igsoon, dagingon leadership has a powerful influence on the lives of people, whether in government, the church, the family, business, or community. So the character of a leader affects those under his care. The Bible teaches that righteous leadership brings peace, justice, security, and prosperity, while wicked leadership brings corruption, oppression, fear, and suffering. So God concerned not only with who leads, but also with how leaders govern. Throughout Scripture, we see examples of righteous leaders who brought blessings to their people and wicked rulers who brought destruction. This verse reminds us that leadership is both a privilege and a responsibility before God. Unsa daw igsoon, ang pagpangulo kuno adunay dakong impluwensya sa kinabuhi sa mga tao. Bisan sa atong gobyerno, mga igsoon, atong recent system sa atong gobyerno karon, unsay nahitabo sa atong panggobyerno igsoon. Di ba nagkagubot sa liderato diha sa atong Senado. Igsuon atong pamalandungan kung unsa ka kinahanglan gyud igsuon nga dunay divine or spiritual intervention. Kay kung wala ning divine intervention igsuon, magkagubot kay kining tao igsuon duhay sudlan, duha ka espiritu, bad and good spirit. Mao na karon atong pamalandungan kining mensahe sa Ginoo sa matag usa kanato nga isip magdumala diha sa gobyerno, sa simbahan, sa pamilya, negosyo o komunidad, ang kinaiya sa leader makaapekto sa tanan nga iyang gipanguluhan. Ang Biblia nagtudlo nga ang matarong nga pagpangulo nagdala og kalinaw, hustisya, seguridad ug kauswagan, samtang ang dautan nga magpangulo nagdala og korupsyon, pagpanglupig, kahadlok ug pagantos. Mao lang mga igsoon ang diferensya ni ana. Ang Dios nagtagad, dili lang kung kinsa ang nagapangulo, apan usab kung kiunsa nila ang pagpangulo. Sa tibok kasulatan igsoon, makita nato ang mga leader nga matarong nga nagahatag og panalangin sa katawhan, ug ang leader nga dautan nagahatag og kadaot. Kini nga bersikulo nagpahinumdum kanato igsoon nga ang pagpangulo usa ka dakong katungdanan sa atubangan sa Dios. Mao na mga kaigsunan sa atong gobyerno. Atong mapamalandungan sa panghitabo sa atong gobyerno karon. Wala na nagkadimao kay gusto mo gunit ug laing gusto mo gunit sa posisyon para lang matabunan ang ilang mga anomalya. Mga kaigsunan, ikaw karon, ako karon, kita naga-observe. The church, kahibaluta, ang simbahan is the state and the church separated ka na. Pero mga igsoon, dili pwede maghilom-hilom ang church because we are the part of the government. So we are concerned na ang mga paghitabo. Dili pwede nga kita maghilom. So kung sa'y dagan sa paghitabo sa atong palibot igsoon, mao na atong pamalandungan nga kinahanglan doon na yun ni divine intervention. Ato ni silang iampo atong mga leader nga sila malamdagan sa balang espiritu nga magsubay diha sa kabalauranan o kabubuton sa Dios. Number 1, righteous leaders bring joy to the people. Ang Psalm chapter 72 verse 1 to 4, give the kings your judgment, O God, and your righteousness unto the king's son. He shall judge your people
with righteousness, and your poor with judgment. The mountain shall bring peace to the people, and the little hills by righteousness. He shall judge the poor of the people. He shall save the children of the needy, and shall break in pieces the oppressor. So, a righteous leader governs with integrity, fairness, compassion, and wisdom. He seeks the welfare of the people rather than the personal gain. Such leadership creates peace and trust among the people. So, ang matarong nga leader, nagdumala uban sa pagpakamatinod-anon, hustisya, kaluoy, kaalam. Ang iyang tumong mao ang kaayuhan sa katawan, ug dili ang iyang kaugalingong interest. Tungod dinhi ang mga tao malipay nga adunay pagsalig sa ilang leader. Mao na mga igsoon karon. Sa atong sitwasyon sa atong panggobyerno, mag-compare ka. Imong mapa-analyze kung kinsa ang eksakto o kinsa ang tama nga magapangulo. Labo sa tanan igsoon, ang pinaka-importante sa usa ka pangulo igsoon sa katawhan nga dunay kasing-kasing nga mahadlokon ngadto sa Ginoo. Kay si Satanas igsoon, kusog ang iyahang activity. Mao na ang Dios ni pud musugot nga ang buhat ni Satanas mo'y muhari sa atong kinabuhi. Mao na igsoon. King David generally ruled according to God's principles and brought stability and blessing to Israel. Si Haring David, kasagaran nagdumala-sumala sa kabubuton sa Diyos ug nagahatag og kalig-on ug panalangin sa Israel. Whether you are a parent, pastor, teachers, or government officials, lead with righteousness and integrity so that those under your care may experience joy and blessing. So, bisan ginikanan, pastor, magtutudlo, opisyal ka, pangulo nga adunay pagkamatarong aron ang imong gipanguluhan makasinati og kalipay og mga panalangin. Ikadua, a wicked leaders bring suffering to the people. According to Ecclesiastes chapter 10 verse 5 to 7, there is an evil which I have seen under the sun, as an error which proceeds from the ruler. Full is set in great dignity, and the rich it sit in low place. I have seen servants upon horses, and princes walking as a servant upon the earth. When leaders are corrupt, selfish, dishonest, and oppressive, the people suffer. Resources are misused, justice is ignored, and fair fails society. Kung ang leader daw isang dautan, hakog, bakakon, ug magpanglupig, nagaantos ang katawan. Ang mga paginuhaan, mausik, ang hustisya, mawala, ug ang kahadlok mupuli diha sa kalinaw. Sama kang King Arabs, a wicked leadership brought spiritual decline and suffering upon Israel. Ang daotang pagpangulo ni Hari Ahab, mga igsoon, mao'y hinungdan sa pagkalayo sa Israel, gikan sa Diyos, ug nagdala ug daghang kalisdanan sa katawhan. Mga kaigsunan, kung kini mo'y maghari sama kang maghari sa atong nasod ang mga dautan, mga kaigsunan, daghang kalisdanan atong masinatian. Pray for leaders and avoid supporting corruption. Stand for truth and righteousness in your own sphere of influence. Pag-ampo, igsoon, alang sa atong mga leader, ug likay ang pagsuporta sa corruption. Barugi ang kamaturan ug pagkamatarong sa imong kaugalingong lugar ug sa impluensya. Ikatulo, God holds leadership accountable. Roma chapter 1 verse 4, 1 to 4, chapter 13, let every soul be subject unto the higher powers, for there is no power but of God. The powers that be are ordained of God, whosoever therefore resist the power
resist the ordinance of God, and they that resist shall receive themselves damnation. For rulers are not a terror to good works, but to the evil. Will you then not be afraid of the power? Do you do what that which is good, and you shall have praise of the same. For he is the minister of God. To you do that what is evil. Be afraid, for he bears not the swords in vain. For he is a minister of God, a revenger, to execute wrath upon him that does evil. Igsoon, all authority comes from God. Leaders are God's servant and will one day give an account for how they use their authority. Ang tanang kagamhanan gitugot sa Dios. Ang mga leader nga alagad sa Dios, ug maoy manubag sila kaniya kung giunsa nila paggamit ang ilang otoridad. Usay igsuon ang atong katungdanan, labi na sa uban nga maabusaran. Abusaran ang ilang katungdanan tungod kay sila gamhanan, maghimog pag-abusar. Sama kang King Nabucodonosor, learn that God is a sovereign over all kingdoms. Si Haring Nabucodonosor nakakatun nga ang Dios mao ang labing gamanan ug nagdumala sa tanang hihirian. Hari to sa Nabucodonosor maigsoon. Gusto niya ang abot sa puntong gusto niya nga iyang namituman. Bisag dili na mao. Iyang ipatuman ang iyang gusto. Wa siya masayon nga ang tanan kailangan nakakoneksyon og kabubuton sa Dios. Sa diha nga iyang gisunod, ang Dios nagmando sa iya. Nga masinupakon siya, nagpakita siya nga siya na nag-abusar na siyang authority. Ang Dios nag-intervene. Gihimo siyang mapainubsanon nga klase hari. Kung sa'y nahitabo, isuon, gipakasama siya sayop. Kung ang hayop magkaon sa sagbot, maupo yung buhaton. To realize, igsuon, nga tunay gamhanan nga labaw pa sa imong otoridad. Usay ang ito makagulit authority mga igsuon. Wa na kaila sa Diyos nga mo'y labing gamhanan ug mo'y plano sa tanan nga kaayuhan sa atong kinabuhi. Mao na hitabo kang Haring Nabucodonosor. Nakakatuna dugay siya sa Diyos nga mao ang labing gamhanan ug nagdumala sa tanang hiharian. Diri sa kalibutan igsoon, labi na sa nasod. Igo ra man tagitagag ang kita mga atong mga leaders gitagaan lang sila og authority. Nga mo dumala sa atong nasod. Pero ang Diyos ga plano tanan. Busak kung ikaw sa ka-leader. So, official ka man sa atong gobyerno, kailangan imong ikonik ang imong mga plano sa kabubuton sa Diyos. Kaya mo natuyo sa atong Ginoo aron kita mapanalanginan ang katawhan sa Ginoo pinaagi sa pagulo sa atong mga leader, mapanalanginan ta kay atong leader mahadlokon pud ngadto sa Ginoo. Pero kung ang usa ka leader nga wala na pag-ila sa Diyos, igsuon ang katawhan nga iyang gidumalahan mag-antos sa kagul. In God, if God has entrusted you with leadership, use it humbly and responsibly. Remember that authority is stewardship, not ownership. So na kung gisaligan ka sa Diyos, sa pagpangulo, gamita kini uban sa pagpaubos og responsibilidad. Ang otoridad usa ka katungdanan dili personal nga pagpanag-iya. Makuha man na igsoon. Di mo na forever mo. Kung himo kang hari karon sa imong nasod, nahimo kang usa ka leader diya. Kuhaon sa Ginoo na wala ka man. Gitagagang authority, ibutang ka diya. To dumala, to tumbanin sa imong katawhan. Mga kaigsunan, ug mao na nahitabo sa atong nasod. Ikaw pat, every believer should practice righteous leadership.
Matthew 5, chapter 16, let your light to shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Leadership is not limited to public office. Every Christian influences others through words, actions, and example. Ang pagpangulo dili lamang alang sa mga opisyal o matag Kristohanon, adunay impluwensya pinagi sa iyang mga pulong, binuhatan o panag-ingnan. Example, a godly father leads his family in prayer and obedience to God. Ang Diyos ng nga amahan nagapangulo sa iyang pamilya pinagi sa pag-ampo o pagtuman sa Diyos. Kana mo yung usa ka lamat ka leader. Mapamilya man, makomunidad o sa ato ang panggobyerno. Kailangan, mga igsoon, mo connect kita ngadto sa Diyos. Become a righteous influence in your home, church, workplace, and community. So mahimong matarong nga influensya sa imong pamilya, simbahan, trabahoan, o komunidad. So the condition of the nation, church, family, or community is often influenced by the character of its leaders. Righteous leadership bring joy, peace, and blessings, while wicked leadership brings sorrow and suffering. May God raise leaders who fears Him, love justice, and serve people faithfully. Ang kahimtang sa nasod, simbahan, pamilya, komunidad, kasagaran naapektuhan sa kinaya sa ilang mga lider. Ang matarong nga pagpangulo, nagdala og kalipay, kalinaw og panalangin. Samtang ang dautan nagapangulo, nagdala og kasubo og pag-atos. Hinaot nga magpatindog kita. Ang Diyos ug ang mga leader nga mahadlokon ngadto sa iya. May gugma sa hustisya ug matinud-anong moalagad sa katawhan. Muna nga mga igsoon diya sa atong gobyerno karon na bahin. Wala ka leader diya sa atong Senado. Pero ikaw igsoon higala. Ikaw makakumpir ug maka-analyze ka kisay angayan diya. Kisay nagtugas ni noon, kisay ang matinud-anon ug mahadlokon sa Ginoo. Mga minahal nga tigpaminaw sa atong pagtapos nining amaong pagtuon. Atong hinumduman nga ang pulong sa Dios nagatudlo kanato sa usa ka importanteng kaayuhang kamaturan. When the righteous are in authority, the people rejoice, but when the wicked beareth rule, the people mourn. Kini nga bersikulo dili lamang naghisgot may tungod sa hari, pangulo, mga opisyal sa gobyerno, kiniusab naghiskot sa matag tao nga na impluensya ng responsibilidad sa uman, sa pamilya, sa simbahan, sa komunidad, o sa bisan sa atong adlaw-adlaw nga pakig-uban sa atong isig katao. Ang kalidad sa pagpangulo, igsoon, adunay dakong epekto sa kinabuhi sa mga tao nga atong ginaalagaran o ginatabangan. Sa dihang ang usa ka leader nagalakaw sa pagkamatarong, naghahimo sa husto, nagbarug alang sa pakamaturan ug nagahadlok sa Dios, ang iyang pagpangulo mahimong tinubdan sa kalinaw, paglaom ug mga panalangin. Ang mga tao adunay pagsalig, adunay seguridad ug adunay kadasig sa pagpadayon sa ilang kinabuhi. Apan sa dihang ang pagpangulo mataptapan sa pagka mahakugon, corruption, limbong o pagkawalay pagtahod sa Dios, ang mga tao mawad-an ug paglaom ug mag-antos sa daghang mga kalistanan. Busa, imbis ka magtanaw lamang kita sa mga leader sa atong palibot at usab nga susihon ang atong kaugalingong kasing-kasing. Ang pangutana dili lamang kinsa man ang nagapangulo, apan usab isuon unsa man ang matang nga impluwensa ang akong gipangita sa uban. Ang matag ginikanan usa ka leader sa iyang pamilya. Ang matag pastor usa ka leader sa iyang mga panon. Ang matag magtutudlo usa sa ka leader sa iyang mga estudyante. Ug ang matag mong kadahanon kung Kristohanon gitawag sa Dios aron mahimong kahayag ug asin sa kalibutan. Mga igsoon, ang tinuod nga solusyon sa daghang mga problema sa katilingban dili lamang makita sa pagbag-o sa sistema, kundi sa pagbag-o sa kasing-kasing sa tao
pinaagi sa atong Ginoo kung ang mga tao magtugyan silang kinabuhi ngadto sa Dios, mutubo ang pagkamatarong, ug kung mutubo ang pagkamatarong, mutubo usab ang kalinaw, hustisya ug panalangin sa katilingban. Busa padayon kitang mag-ampo alang sa atong mga leader gikan sa pinakataas nga mga opisyal hangtod sa pinakagamay nga katungdanan sa atong komunidad. Ampuan nato nga hatagan sila sa Dios ug kaalam, integridad ug kahadlok sa Ginoo ug labos sa tanan. Mag-ampo kita nga kita mismo mahimo mga ehemplo sa pagkamatarong diin man kita gibutang sa Dios. Sa dili pa kita magbulag ison, hinaut nga atong madala kini nga minsay sa atong kasing-kasing. Ang pagkamatarong dili lamang panalangin alang sa usa ka tawo, apan panalangin alang sa tibuok katawhan. Ug ang matag kinabuhi nga gitugyan ngadto sa Dios mahimong instrumento aron magdala og kalipay, kalinaw ug paglaom ngadto sa uban. Daghang salamat sa inyong mampingong pagpaminaw. Hinaut nga ang grasya sa kalinaw ug panalangin sa atong Ginoong Dios mag-uban kaninyong tanan aron karon og sa kanunay. Padayon sa pagbarog alang sa kamaturan, pagkinabuhi sa matarong, pagsalig sa gahom sa Dios ug dinhi lang nato ipakutob igsoon ang maong mensahe ug ipadayon nato kini sa sunod semana mao sa mao gihapon nga mga programa ug maayong gabi ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Igsoon ug higala ato kining tapuson sa pag-ampo ug igsoon gihangyo ko ikaw sa pagduko sa imong ulo ug pagpamalandong. Apil sa ako mga pag-ampo karon igsoon atong pangayon ang divine intervention sa Dios sa atong sitwasyon, sa atong katilingban, sa ato ang nasod nga sila lamdagan sa maayong hunahuna sa ilang pagdumala sa katawhan. Igsoon higala asa mga karon gangyo ko ikaw sa pagduko sa imong ulo ug magapamalandong aron kita mag-ampo. Langit no namong amahan, among buhi nga gamhanan nga Dios, nagaduol kami kanimo uban sa mapainubsanong kasing-kasing puno sa pagpasalamat sa imong pulong nga among nadungog ug manatun-an nining takna. Ginoo, salamat tungod kay pinagi sa imong pulong among nasabtan nga ang pagkamatarong sa mga leader adunay dakong epekto sa kinabuhi sa katawhan. Ikaw ang tinubdan sa tanang otoridad ug gamhanan ug ikaw lamang ang takos sa among pagadayigon ug pagasimbahon. Amahan nga langit nun among giila nga sa daghang higayon ang kalibutan puno sa kasamok, kawalay hustisya ug sa pagkaantos tungod sa pagkamakasasala sa tao. Apan nagasalig kami nga ikaw sa gihapon ang nagalingkod sa trono ug walay bisan unsang kagamhanan nga labaw pa sa imong gahom. Busa karon amahan, among gisalig kanimo ang among nasod, ang among mga komunidad, ang among mga simbahan ug ang among mga pamilya. Nagampo kami kanimo alang sa tanang mga leader, panalangin ni Ginoo ang among mga opisyal sa gobyerno, mga magbabalaon, mga maghuhukom, mga kapulisan, mga leader sa komunidad ug ang tanang gihatagan ug katungdanan sa pagpangulo. Hatagi sila Ginoo ug kaalam nga gikan kanimo usa ka kasing-kasing nga madlukon sa Dios ug kusog sa pagbuhat sa matarong bisan pa sa mga pagsulay ug mga tentasyon sa kalibutan. Tabangi sila nga dili mahimong ulipon sa gahom sa kwarta sa personal nga interes, kun dili mahimong alagad nga matinud-anon sa katawhan ug sa imong kabubuton. Amahan nga langit nun, nag-ampo kami nga alang sa imong simbahan. Himua nga ang among mga pastor, mga ministro, mga diakono, ug ang tanang leader sa espirituhanong mahimong panag-ingnan sa pagkamatarong, pagkamagpainubsanon ug pagkamatinud-anon. Bantay sila Ginoo gikan sa garbo ug mga limbong sa kaaway. Hinaot kang ilang kinabuhi mahimong kahayag, mahimong magdala sa daghang mga kalag nganha kanimo. Ginoo, among giampo usab ang matag pamilya, tabangi ang mga paamahan, inahan, mahimong matarong nga leader sa ilang panimalay. Hinaot kang matag balay, mahimong dapit din ikaw ginatahon. Gihigugma o gituman panalagini ang mga kabatanunan aron sila mutubo nga adunay kahadlok sa Dios.
ug mahimong mga leader nga matarong sa umaabot nga mga panahon. O Dios ka labing kamadan, dili pa kami mutan-aw sa uban. Tabangi kami una sa pagsusi sa among kaugalingong kasing-kasing kung adunay dautan ug kinaiya, garbo kasina kasuko ug pagkamasinupakon sa among sulod. Pasaylua kami ug hinlui pinaagi sa pagsalig diha kanimo sa imong gahom. Himo kaming mga tawo nga matarong sa imong mga pulong, hunahuna ug binuhatan. Hinaut nga bisan sa gamay mga paagi, mahimo kaming panalangin ug mahimong impluwensya sa among mga palibot. Nagampo kami nga ang pagkamatarong mupatingbabo sa among nasod, ang kamatuuran, pagkapadaugon, batok sa kabakakan, ug ang mga hustisya mupatigbabaw batok sa kadautan, hinaut nga daghan pa ang mudangop kanimo, ang hari sa among hari ug ang Ginoo sa among Ginoo, kay ikaw lamang ang magahatag sa tinuod nga kalinaw sa kaluwasan sa katawan. Karong gabi una among gitugyan kanimo ang tanan namong kabalaka, mga pangandoy ug mga pagkinahanglan, mag-uban ka kanamo sa among kinabuhi sa matag karon ug unya. Ug nining kagabion o Dios, among ibalik ang dakong dungog himaya diya lamang sa pangalan sa Amahan, sa ngalan ni Jehova, sa anak sa among Ginoong Kristo, ug diha sa Espiritu Santo, diha sa lawas ni Dr. Bungkado, ang persona sa bag-o ngalan ni Kristo nga mao si Equilibrium nga maghatod kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen o amen. Kalipay sa tao, makadawat naguhalang sa Diyos. Mga igsoon, inyong nabati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot na kini mga kaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalinghog kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mungkado EFB Group.